Good afternoon sa tanang mga viewers via Heritage Heritage Productions. Facebook page. Yes, welcome to another episode of Bisaya Unplug. Ila-ila o sa ta. Sir no, I'm Lian. I'm Ray. So, mag-uban ta karong hapuna. Labi na sa ato mga consistent viewers no. For the past few days, diri sa Bisaya Unplug, nag-discuss ta about music o nag-discuss ta about education no sa mga miaging adlaw. Sa ato mga estudyante sa new normal, and then unsa nila pag-atubang ang blended learning sa new normal karon nga pandemic time. But this time, Sir Ray, unsa Okay. man atong i-discuss today? So karong hapuna, to be more specific, na atay guest sa Lapu-Lapu City Hospital. Unya siya pod ang Lapu-Lapu City Hospital Administrator. So atong i-welcome Lian, si Dr. Ronald Oporto. Okay, sir, welcome. So welcome. So since nag-discuss ta no kaganina, naka-mention ta kaganina about COVID-19, giunsa kini pakigbatok sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu, but to be more particular, atong guest karon si Dr. Ronald Oporto sa Lapu-Lapu City Hospital. So mag-discuss ta dok, nakadungog ta no og let's just say storya nga ni-exert jud daw kuno kag effort dok nga unsaon jud pakibatok aning COVID-19. And actually we just want to ask ba unsay strategy dok nga giunsa man ninyo pag flatten ang curve nga naabot man sa punto nga 0 cases ang Lapu-Lapu City Hospital. May hapon ninyong tanan, no? Sa mga viewers. Unas tanan, ang kaning pag-flatten na to sa curve na curve na to ang pagsaka sa COVID positive sa ato ang syudad. Teamwork ni siya. Teamwork ni siya nga gibuhat. Una, ang tanan natong ahensya nga appeal gyud nga maghimo na to frontliner. Grabe gyud ang ato ang programa. In fact, ang hospital na to gali bisan o katong panahon sa March mo to'y pagsugod yun o pagsaka sa COVID cases. Well, everyone was caught unaware ana kung saan siya paghandle, kung saan siya pag-prevent. But sa basic lang yun kayo nga maghugas sa kamot, mag-mask. Atong panahon na gali wala kay face shield pa, no? Kay mundo mo. Pero distancing, social distancing, ug nagpipiisad. Una, pagsugod gyud sa COVID team nga gipurma sa atong hospital, wala gyud na positive nga mga staff na to tungod sa PPEs nga ato ang gi-provide, which was gi-provide sa atong local government. And then doon na tayo mga meetings, series of meetings sa ato ang laing ahensya o sa DOH o sa kuan kaning ato ang mga kaning frontliners kung saan paghandle. Basically itong hibaw na itong una kana armag yung face mask ug hand washing o social distancing. Wala pa man tong face shield. Diha atong na prevent ang pag-spread sa virus. Una sad, kaming mga frontliners gi-isolate sad mi. Pagsugod sa COVID, gi-isolate mi. Ang taga DRMO, taga City Health, taga hospital, ang kaning frontliners gipang separate sila papuyo. Wala sila gipapuyo-puyo sa ilang pamilya. In fact, kami gibutang mi sa usa ka resort dito mi gipapuyo for the whole stretch of I think 3 to 4 months nga gipa-isolate mi dito. And then after ana sa among serbisyo, magpaswab mi. So actually wala during that time wala na kuan sa hospital, no. Doon na naman galit to'y na natakdan, pero diri na sa later part katong community acquired na. Pero during sa kuan gyud pag-isolate dito sa kuan wala pa, no. Diri na sa gawas na mauli ay na ang uban nga kung kuan medyo pag flatten man good sa
sa curve sa kanang positive nga patients nga niabot na ta og duha na lang hantod na zero ta pila ka semana. Day mga panahon usahay nga murag mo kumpiyansa. Muna kita sige gyud tag hatag og preventive measures, reminding everyone that even if it's MGCQ or GCQ, COVID-19 virus is still there, no? Ang katong panahon nga mo gyud pagsugod, mo to'y challenge gyud kay namon tanan. Dili lang sa ako ang part nga ako. Well, ako naglisod ko sa atong una kay dili magug ko part or karon pa ko nakasuway sud og gobyerno. Karon pa ko naka serbisyo sa gobyerno niya. Ditso dayon sa hospital unya ang ka-challenge pa gyud kay COVID dayon, no? So na timingan gyud sa pagka sud nako. So grabe ang amuang kuan nato, grabe amuang trabaho. We have to be there all the time. 24/7 sa hospital. We have to be there because when you see patients coming in, maabot sud. Every minute mo sud sa hospital. Grabe kayo ang makita nimo nga lain lang mga simptomas. Lain lang di ka ginhawa, di bandring, naglisod og kanang panghilantan, gipsipon. Kunya So nakakita mo ato dok gikan gyud sa mild hangtod gyud sa pinaka-severe gyud nga pasyente. Yes. Sometimes we see patients coming in there nga naglisod na ginhawa unya diha in a few hours mamatay, no? Pero ang katumagong patients nga medyo napituhan yung ayo, ang katugong patients nga dunay mga pre-existing Condition. sakit na. Usually ang pinaka grabe gyud kaning mga elderly nato nga dunay TB or pneumonia or mga young patients nato nga dunay TB gihapon. Okay. Or na yung mga history sa baga, Dok, no? Yes. Una na kuan. Mao gyud mga igo. Igo, no? Kay di man siya Seldom kay ta makaginawa. makakitag bata nga gagmay nga naigo sa COVID nga symptomatic. Symptomatic. Wala jud, no? Kato nga time lang ako nakita, no? Kay makita ko tanan puro jud mga may edad. May edad na. Doon na mga batanon pero doon na yung Sa mga mga history, pre-existing TB or pneumonia or doon na sila kuan sa baga diferensya. We cannot deny the fact gyud dok nga grabe gyud ang sakripisyo ninyo mga frontliners ba. Sa inyo nga part nga frontliners mo ba unsay pinaka-challenging gyud nga parte ana dok? Una gyud ang kana yung everyday when you go to work. You never know that you might get the virus. Okay. And then by the end of the day when you go home to your isolation area, you will think of your family. Your kids, your mother, your father, your kinsay kuyog nimo sa inyong balay nga kalit manggod ka nga na wala nahawa ka. Gi separate mo. Separate. Oo. Naamang mga stories dok no nga na feature sa TV labi na sa katong mga frontliners na to mga doctors, nurses Yes, nga oo. grabe ka yung sakripisyo Grabe gyud. Mismo sakripisyo. sila naabatay mga frontliners nga naigo sad og apil aning COVID-19. Yes, kanin. dati ate mga doctors, nurses nga igo, no? But Especially ang challenge po sa mga frontliner atong panahon na, Dok. Misan karon kanang mga frontliner to nga mag-commute in town, yes, but no? you know, Oo. the Lapu-Lapu City government Yes. Sige. through the administration Sector. of Mayor Ahong Chan, we are very grateful and thankful because, you know, we are the first nga gi-isolate nga mga frontliners sa atong pamilya. They have provided transportation sa ato ang frontliners 24/7 during the ECQ. They have provided medicines, vitamins. Yes. They have provided meals sa tanang frontliners. Gikan pagsud nimo sa territory nato sa Lapu-Lapu City. Ato mga frontliners nga mga pulis, mga traffic enforcers, atong mga nurses, atong mga doctors, provided sila tanan. Dako gyud kayo na nga tabang. Mao nay usa sa mga medyo na kuanta, wag na inganyo ta o na kuanta na wa ta mapasagdi ba no? Mapasagdi na atong mga Natagaan frontliner. tag
automatic kayong mga hazard pay ato mga Mm-mm. frontliners. Mm-mm. And then, og sila'y masakit, diha dayon, atong tabangan. Doon na tayo mga process nga ma-refundan sila silang mga gasto dayon. Mm-mm. Hmm. Dok, alang sa mga aspiring ba, we believe no nga naagi mga tao nga aspiring gid kaayo nga mo-serve gyud no sa public, especially nga na ganahan sila nga mahimong parte sa Lapu-Lapu City Hospital. Unsa may mga pamaagi, Dok, aron part sila sa Lapu-Lapu City Hospital? Yes, during the COVID pandemic, ECQ time, Mm-mm. doon na tayo mga staff nga mga may edad na nga may resign, na retire, ang uban mo rin ni pahuway, no? So during that time, I asked Mayor Ahong na could we hire doctors? Could we hire nurses? Mm-mm. Giyan ang gibuhat. In fact, ang DOH has been augmenting doctors and nurses sa atong hospital. Mm-mm. Kanya, kuan man gud kanang if you want to be part of the team, kuan man gud kinahanglan gyud ka, you should have a heart of compassion when you serve. Bitaw. This is the most important. Yes. Even if you are one of the brilliant graduates in imong batch, Mm-mm. you are one of the talented or itawag nimo og kanang experts in imong field. Mm-mm. But if you don't have the heart of compassion to serve the people, the poor people of Lapu-Lapu or anywhere, Mm-mm. you're still not good. Mm-mm. Dok, even though zero cases ta ba sa Lapu-Lapu City Hospital, giunsa na to pag ready nga ma-maintain na to ba or kana siya nga malikayan gihapon nato nga magkataas ang kaso giunsa Yes. lang ato atong mga preparations lang, Dok. Yes. We never limit ourselves sa mga PPEs. Mm-mm. Sa ato ang mga disinfecting mga kuan. So disinfecting nga mga kanang mga alcohols, Oo. mga kining mask, mga face shield, Mm-mm. disinfection sa ato ang area to have to be cleaned all the time. Hantod karon gyud, Dok. Yes, in fact kali karon sa hospital na to, Yes. if you can visit there, every minute Mm-mm. everybody's cleaning the floor. Mm-mm. When you get inside the hospital na atay disinfection chamber, Mm-mm. Unsa na Which siyang atong disinfection chamber, Dok? Unsay naa na? na siya ay chemical that is going to disinfect you before entering the Okay. hospital. Mm-mm. And then kuan ka, May mga na-assigned person ana Doc Yes, na mo yes. kuan gud sa every time nga mo suod sa atong And then ang hospital. ato mga departments atong gipalitan og mga kuan kining mga air filters kaning gitawag nato og mga kuan, mga gigamit bitaw sa hospital nga mga filter sa kuan sa kanang mga rooms na kuan ang air, disinfect ang air. Disinfect. Mm-mm. Yes. Yes. Mm-mm. Oh, we have done that. We have provided as much as possible atong gitagag protection ang ato ang tanang frontliners ug staff. And then sa diha sa Lapu-Lapu City Hospital pagsugod nako akong gi-implement na during breakfast, lunch ug dinner wala na yung magawa sa hospital. Mm-mm. Didto ani nga time kita na nag-provide sa ato tanang frontliners o pagkaon. Mm-mm. Ako lang gi-include so that you will not be going out Pwede na ma-expose dito sa gawas adto ka pagkaon. So ato nang gibuhat aron dili sila makakuha og infection madadri sa suod. Manda sa No? suod. O sana sa mga moves nato unya flu vaccines, Mm-mm. pneumonia shots, we give them free sa atong frontliners. Vitamin C, Mm-mm. we have that. Injectable nga vitamin C, mga tablets nga vitamin C, we provide them all. Mm-mm. That's one of the reasons nga nung ang atong staff. When you said, if you have a healthy staff, there's no question that you will be able to share it with your patient. Yes. Di ba? Yes, ang to Doc. You have to, you're conscious kay ka. The more you are conscious when you're dealing with patients. Mm-mm. Sakto. Oo. Dok, sa laing bahin ta, Dok, ba, magisgot ta about aning mga services nga gi-offer sa Lapu-Lapu City Hospital alang sa mga upunganon. Unsa ni siya, Dok? Yes. Mga services. When I assumed this year sa kanang ato ang Lapu-Lapu City Hospital, Mm-mm.
nakita nako nga dako kayo pod og kuwang ang hospital bahin sa mga doctors. So atong ipaninguha nga doon na tay mga OB-GYNs, anesthesiologists, pediatricians, mga anesthesiologists, mga internal medicine doctors para ma-departmentalize ang hospital. Well, this is the first time that happened nga atong giinana ang hospital. Aron gyud nga duna gyud sakto nga medical attention ang kaning ato mga indigent patients. Kay if it's a government hospital, it is an NBB hospital. No balance billing. Alang guys itong mga viewers no, you can interact with us, you can ask questions about ani mga libreng services nga dalit sa Lapu-Lapu City Hospital. And also naatay paraffol sad later after ani ang ato ang program, talk with Dr. Ronald Oporto. Naatay mga paraffol, mga t-shirts and libreng load sad, sad. 100 peso load alang sa mga viewers. Okay? Doc, both ni mainland o kaning didto sa Olango Island. Yes. Actually, ang atong gihandulan is ang Olango Hospital o Lapu-Lapu City Hospital. Now, ang atong mga patients, ang atong kaigsunan diha sa Olango, we have hospital there also nga gisuportaran pod o gitagaan pug maayong atensyon sa atong mayor. Well, in fact, doon na tayo mga bagong mga equipments dito, no? Kunya, ang akong ipahibaw sa atong mga pasyente sa Olango o sa atong mga pasyente sa Lapu-Lapu City Hospital is that we are trying our best nga ma-provide nato ang mga tambal nga i-prescribe sa atong mga doctors. We are trying our best nga specific o mga quality medicines ang atong mahatag sa atong pasyente. Labi na gyud sa atong mga kabus, mga NBB patients. Nga ug mahimo unta dili na gyud sila mo gawas ngadto sa hospital mo palit. Naara gyud tanan. But pagkakaroon doon tay adjustments gamay kay nasugdan man gud dili man gud ko kasugod sa first gyud nga month sa year nga doon na ito yung mga existing na mga purchases na nga kuan. So, ang atong ibuhat karon next year, we will be asking our doctors, ato mga specialists, ug unsa to'y medicine of choice nila. So that ang atong patients dili na makapalit og tambal ngadto sa gawa sa ospital. Unya ang ato sa mga tambal quality sad kayo. Yes. Ug dili sad mahimo ug paningmuon na to dili sad ta mahutdan. Pero as experience right now since March until now today, many of our patients are coming in. Daghan gyud kayo. So usahay mahutdan tagtambal, madugay deliver kay tungod sa pandemic ang mga delivery na alter ang transport, no? So usa nas mga challenges gyud nato. We're doing our best to fill in the gaps, no? Usa na sa akong nakita. But we are trying our best that next year we will be able to provide better and quality medicines sa ato ang mga pasyente. Labi na gyud sa mga kabus nga maugyoy, a government hospital is a hospital for the poor people. These poor people needs and must have better medical service because lisod sila, poor. That is how government hospitals should work. They should work with compassion gyud. Ang labi na gyud sa mga staff nato. Ato gina siyang gipaninguha nga lahi na sa una nga medyo pag muduol ang ato mga pasyenteng kabo sa hospital naatay mga medical staff or doctors nga medyo di kayo mo maayo mo entertain kay usa lagi ang rason sa tingala na wala say gamit ang hospital. Pero pagkakaroon nga naa na hapit ang tanan diha sa atong Lapu-Lapu City Hospital. In fact, ang atong mga kaigsunan sa Olango ma-refer sila sa atong Lapu-Lapu City Hospital. Gikan sa tambal, gikan sa laboratory test, gikan
sa dugo nga panginahanglanan Mm-mm. ato gina silang gitabangan. Mm-mm. Speaking of category, Doc, no, na-mention po kaganina nato nga Olango and diri sa mainland. So, can you explain, Doc, sa mga viewers about aning category kaning diri Yes. sa Olango ug sa mainland? Right now, ang Olango Mm-mm. is still an infirmary, Mm-mm. but we are trying to do our best na mahimong level 1 hospital. Mm-mm. Unya, doon na siya mga requirements to be a level 1 hospital. Mm-mm. We will be doing our best that we can do that. Mm-mm. Second, ang kining atong Lapu-Lapu City Hospital right now is a level 1. We want to really upgrade this to a level 2 hospital. In fact, ang atong laboratory diha is one of the best. Mm-mm. There are some test or mga laboratory works nga usahay mahutdag reagents kay paspas kay movement, Mm-mm. but we can still continue our service because we have affiliated with other hospitals. Mm-mm. And the hospital is paying sa kanang laboratory test nga ma-render ngadto sa ato ang mga kabus nga kaigsuonan. Okay. Libre gihapon. Okay. Makaadto sila sa hospital balitag example kani CT scan Mm-mm. So mauni mga laboratory services, Doc, nga nga wala pa sa wala hospital pa karon. to the echo. Okay. No? So probably next year Yes, we are doing our best. Actually, I've been asking the mayor Mm-mm. that we have to provide this, we have to buy this because this is a big leap, a big challenge that the Lapu-Lapu City residents, especially the indigents, will be able to enjoy. In fact, I'm also proposing to Mayor Ahong that hopefully next year we will have our own dialysis center. Mm-mm. No, it's a challenge, but if we work together, everything is possible. Mm-mm. No? Speaking of laboratory services, Doc, unsa na mga services ang naa karon sa Lapu-Lapu City Well, Hospital? I am really proud to tell you Mhm. that there are plenty of laboratory services that the Lapu-Lapu City Hospital and the Olango Hospital has provided our indigent people. Mm-mm. Tanan, daghan kayo. Mga clinical, hematologic, ng mga examinations, Mm-mm. kining blood station sections, blood typing, cross-matching, Mhm. no? Yeah. We have, bahin sa COVID-19 na to, we can perform IgG and IgM quantitative test there, and swab, which is provided by our local government, kaning swab, no? Mm-mm. And katong hospital can perform kani usa sa ni sa akong ipahibaw sa atong mga kaigsunan sa Lapu-Lapu na doon na natay surgeon karon sa ato ang hospital. We have anesthesiologist. Mm-mm. Now ang ato ang mga kaigsunan nga dili maka-afford og mga surgeries nga mga mahal kayo sa ubang hospital, ato na ma-perform diha sa atong hospital, where there are certain procedures that we can perform. I can mention some of this, no? Kani mga umbilical hernia, mga sa kanang imuhang appendicitis, no? Inani? Pwede na. Oh, mga incision sa thyroglossal duct, femoral hernia, mga inguinal hernia, umbilical, basta daghan ng gikay ni, no? Mm-mm. Fistulectomy, o sa ato tang nasa tay internal medicine doctor Mm-mm. nga who will handle atong patients nato nga dunay mga problema sa kasing-kasing sa ilang kuan, sa ilang cardio mga vascular disease. Nasa tay mga problema sa cerebral infarction or renal problem, patients with mild to moderate kuan kana mga kidney problems, we will be able to handle that. Tungod sa atong internal medicine na gi-hire po karon. No? And one thing also, we have OB-GYNs, doctors nga OB-GYNs that can handle our pregnant patients. Pwede ba nato matagsa-tagsa, Doc? Yes, Kining- daghan kayo, no? Oo. We have normally, you have normal delivery, cesarean section, induction labor,
myomectomy, Mhm. hysterectomy, total abdominal hysterectomy, or bilateral salpingo, pelvic flap, unilateral salpingectomy, Unsa ni siya, Dok? marsupialization. Sa These mga are kuan? these are OB-GYN procedures na karon ma-avail sa atong mga kaigsuonan Sa nga lapu-lapu. mga indigent diha sa atong Lapu-Lapu City Hospital Hospital. ug sa Olango Hospital. Okay. What about sa medicines, Dok? Well, medicines. As I have said, we will be promoting better medicines, and we will be validating the usage na to. Kung sa ito'y pinakagamit mo ito'y atong kwaon. Yes. Ang atong pinaka-dili kay nga fast-moving medicine atong pagamyan. Aron by the end of the year, we will have no medicines nga ni-expire. Everything na gamit. Magamit No? siya. Sa tanan. So, we are doing our best nga we will help the poor people, the less fortunate people, because these are the people mo ni mga tawhana nga nagkinahanglan gyud og daghan ug maayo nga medical service sa atong gobyerno. Hospital nga under sa gobyerno. Okay. Okay. Sir, So we understand, Doc, no, na atong libre nga mga serbisyo sa Lapu-Lapu City Hospital. Then unsay mga proseso, Sir Doc, or nay mga steps nga kinsay mga qualified sa atong mga free services sa Lapu-Lapu City Hospital? Yes, ang atong magong pasyente diya sud sa atong hospitals. Dunay PhilHealth na apoy non-PhilHealth, no? Okay. Naay mga tao nga walay PhilHealth, naay mga tao nga naay PhilHealth. Naapoy mga PhilHealth ang uban nga wala naka-continue, no? Mm. Pag-assess na to sa atong social welfare ana niya, they will fall on categories indicated sa ilahang status. And then I'm proud also to inform everyone that ang atong hospital is compliance na siya. Doon na tayo iHomis, which is kaning iHomis is a system that is going to be used directly to PhilHealth nga mga procedures nga tanan natong gibuhat nga mga procedures ngadto sa ato mga PhilHealth nga mga members will directly reflect ngadto sa PhilHealth Central Office. Maabot na ditsyod to. I-encode na lang nato. Dili na ta magmanual. Unya maabot sad na nga ang ato pong patients nga musud sa hospital nato unya walay PhilHealth. Automatically we can enroll them to PhilHealth so that they can avail the PhilHealth Services. benefits. Ug sa ato po mga kaigsunan nga wala sad ana for now, doon na tayo mga malasakit. Malasakit, doon na tayo maip, where adto na to ma-charge ang katong mga fees sa ato ang mga indigent patients. Sir, So aton man isgutan, Doc, no, nga maka-avail sa ato mga Yes. indigent. So ako lang sa ikuan, Doc, kung for example kung ang dili indigent like naamantay kasikbit nga Cordova, so kung mo-avail siya sa mga services, so unsay mga kuan nga kinahanglanon nila para sad maka-avail sa libreng serbisyo sa Lapu-Lapu, or Yes. for example ati manunon na kaayo no nya mahapit sa ato ang Lapu-Lapu City Hospital, di pa sila madiretso sa main jud nga kuan na sa, Soto. which is Soto nga Sa naa ilang sa Cebu choice City. of hospital, no? Oo. Okay. Ako sa ipaibaw ninyo nga kaning ato mga indigent nga mga kaigsunan o pasyente, in order for you to avail the libreng serbisyo or libreng tambal or libreng mga procedure sa atong hospital, doon na tayo mga kinahanglanon nga certification. Like sa inyong barangay, we need your barangay resident certificate Certificate. and the certificate of indigency. indigency. You know what happened is that ang kanimanggong pagtabang na to sa ato ang mga kabos nga igsuunan, dili ni siya muhunong ra nga pag humani mo gawas sa hospital wala na tabang mo nang atong CSWD, no? Do na tay continuing monitoring sa atong patients kay nga naman naagyapon active kay tanan ang atong CSWD, no? Grabe kay siya ka-active. Kunya dili lang kana ang ato ang DRMO, which is part of the frontliners. Na may mga pasyente nga
tuaron sa ilang mga balay na or iuli na or kuha og balik kay kuha na to atong i-follow up check up. Ang kaning ato ang DRMO, which is headed by Sir Nigel Bernacia, is the one monitoring these patients. We tell them, no, sir, we need this patient to be back, balik sa hospital, kay atong i-follow up check up, atong tagaag another monthly or every 6 months nga check up, labi ka na naglisod na. We do it, we extend our services to that. Grabe kayo ang atong extension. Maski hasta paghatod og tambal nila silang maintenance, Yes. ato nang gi-providean after sa ilang paggawa sa hospital. Okay. Di man na tumalikayan, Dok, no, nga na may uban nga mga pasyente nga napay mga follow-up check-up, Yes. pero Dili dili sa na mo kalakaw. ginahan mo balik or di na ka Yes, we mo- follow up them. Oo. Basi mga bata nga malnourished, doon na tayo gipang follow up, ana. Ato tang gipakuha sila or ato gipakuha ato sa hospital, atong i-follow up, gipa-laboratory na to. Unya tanaw na to lisod kay pagkahimtang. Kita gaag paagi sa atong gobyerno. So ang administrasyon ni Mayor Ahong Chan nga matagaan sila sakto nga mga gatas nga by the time follow up na mo, ma-healthy na sila. Kay ang pinamanggod ka lisod nga ang kaning imong pasyente malnourished na gali, mo nay dali gyud kayo siyang mapildi sa sakit, Mao gyud, oo. no? Nya bahin sa ani atong Cordoba nga mga patients Yes. nga giagi nato diha, ato na silang gitabangan, atong gi-assess ug atong gi-endorse. In fact, dili ta maglisod kay ang ilag palitag NBB sad sila, doon naman tayo mga social welfare nga kaila po silang social welfare dito. So gi-assess po na nato sila. Dili lang kutob nga kita ra dinhi kay we have malasakit which is helping everyone. Wala gipili, no? So matabangan gyud po sila kay ma-assess ilang pasyente dito. Gi-assess po sa atong social welfare diri. Dili, oo. So once we have the coordination, we know the status of the patient. And if they deserve a free and complete medical attention or medical service, they can Kay always marag have mas that. mapaspas man kung naigikan nga endorsement, Dok, no? Yes. O We matimanday ng atong pasyente kung Mao ni akong Oo. giingon gyud sa akong staff. When I started, I was assigned there. Ako silang giingnan. This is a hospital. This is a place where people who are sick come here and try to ask our help. Now, what we need are staff, doctors, nurses, and everyone in the hospital should work with compassion. Kay ug wala na misag tagaan pa mo tanang gamit libre ug wa mo'y compassion nga mo serbisyo ani mga pobre, wa gitay mahimo. Munang ako ang giingnan sila, you work with us, you work with compassion all the time. Every dealings with your patient, put it on mind that you have to work with compassion. ikaw, partner, may apa kay madugang nga mga pangutana? Doc, naa pa kay any masulti alang sa itong mga viewers? About Yes. Sa tanan nga mga kaigsunan nato, no, nga naminaw karon ug mapahibaw ninyo sa ato mga kauban pa gyud sa inyong mga suod nga mga nag-view karon nga ang atong Lapu-Lapu City Hospital is really doing its best to help everyone. Pobre ka, ma-indigent ka, wa kay PhilHealth o na kay PhilHealth, we always want to help everyone. Ang ato ang hospital karon, paspas kayo ang pagtrabaho katong nalit nga mga trabaho sa hospital. Ang atong phase 1 o phase 2 is will be done by December 31. And we will also be doing the phase 3. So we're really doing our best and coordinating with DOH to really have a better hospital. Muna itong ipaninguha. So we're doing also our best na we can provide to our constituents sa atong mga kaigsunan
libreng serbisyo, dili lang libreng serbisyo but kompleto nga laboratory ug kompleto nga mga staff ug mga doctors nga maka-provide sa tagsa ka specific nga mga departments or sa inyong specific og specialty ato nang gipaninguha Mm-mm. para ato gyud matabangan ug dili na ta kinahanglan mo padaog pasyente sa ubang hospital. Mm-mm. We can start here sa Lapu-Lapu. We can do it. We can really buhat na nato kay doon naman good tay. It's not because natay budget, but we have the heart to serve. Mm-mm. Partner. Okay. Thank you so much, Dr. Ronaldo Porto. Yes. Lapu-Lapu Salamat sa City Hospital Administrator. Sa ato mga viewers, nga adunay mga pangutana, pwede mong mo comment ini sa ato ang Facebook page Facebook sa page. Heritage Productions. And also pwede sa mo makadaog og t-shirts and also load 100 pesos load. Okay? Thank you so much, Doc. Ay, thank you. Daghang Sir, salamat, no? Doc. No? Oo. Thank you kayo. Sa imong higayon karong hapuna, gihatag ka namo Mm-mm. sa ani nga programa. Mm-mm. So, akong na-learn yun, ani partner, it's all about compassion yun. Compassion, sa tanang no. butang. Di ba, Doc? Compassion lang yun. Need compassion. Oo. Like, mag-unsa man ng, yes, katong gi-mention ni Doc kaganina, nga kumpleto, na atanan, Oo. but sa imuhang kasing-kasing ba, nga murag, wala kay willingness para mo Yes, serbisyo which is- good Oo. sa It's- mga tao. The Yes. other counterpart of compassion is that if you have an attitude nimo nga which is really good for everyone nga makatabang ka, doon na kay batasan na Mm-mm. it will really work. Yes. Even how brilliant are you when you graduated, but if you don't have that compassion and you have a bad attitude, Mm-mm. it won't work sa hospital. Okay, so mission na gid, Doc, no, It's sa a mga mission, frontliners really. gid. It's a mission. Because they're willing to sacrifice. Mm-mm. Just imagine, they will leave their family, their sons and daughters, their babies, Mm-mm. because they want to serve someone who is sick. And sick not only of just a simple illness, it's COVID. Mm-mm. No? Mm. So, dako jud kay na nga challenge. Okay, Sir Ray? So, Sir, do you have any question? so kung naamoy mga pangutana, comment lang on our Facebook page para entas naa pa si Doc matubag kung naamoy mga pangutana. Mm-mm. So we'll have our break Yes. sa pagkakaroon diri sa Bisaya Unplug via Heritage Productions.
All right, and we're back. So if you have any questions, mga viewers, you can send us a message, no, via Heritage Productions. Mutubag mi sa inyo ha mga pangutana, and also Doc, Yes. sa mga yeah. alang sa mga naipangutana sa Ay, Doc, mga asa sila pangutana, pwedeng mo message sa. Pwede mo send sa inyong messages karon aron og ato matubag ng inyong mga pangutana, no? Okay, thank you so much. Thank you so Thank much. you, thank you Doc. kayo. Daghang salamat kaayo Doc sa imong ang pagtubag sa among mga pangutana this afternoon. Okay na? Okay.